na to, Lord. So, ni Lord, mawala niya ako. No, mawala yung pagkaulagan. No? Mawala yung mga pagkabakakon. Kahit soon, sa tinulanay lang yun, kung wala ang Ginoo, digid na mawala sa imuhang kinabuhi. Ano yung ang pulong sa Ginoo, no? Doon ka sa iya, kay siya nag-girig sono, makawagtang niya ng mga salaha. Ngayon, sa Matthew chapter 5:28, apan karong sultihan ko kamo, nabisan kinsang mutan-aw sa usa ka babae, uban sa daotang tinguha, makapanapaw ng adto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Kay balo pa ka-igsuon, no? Ang standard sa pagpakasala sa tao, no? Kung dili ka masakpan, wala. Okay ra. Pero sa Ginoo, igsuon. Bisan pa, igsuon, nagtanaw ka sa usa ka babae, naguna-una kaglaw ay, kung pangpulong sa Ginoo, panapaw na. Grabe ang standard